syudad sa Subo kung Queen City of the South nahimutang sa taas nga lebel sa pangkalibutanong industrialisasyon. Makita kini sa dagkong mga edipisyo, maanindot nga mga infrastruktura ug malambuon nga mga establisimento lukop sa syudad. Paspas ang dagan sa kinabuhi, paspas usab ang kwarta sa mga swerteng adunahan nga namuhunan dire. Apan bisan pa sa kalambo ug kaanindot ning maong syudad, nagpahipi ang usa ka naong sa kapait ug kalisod. Ang mga uyamot natong mga kaigsuunan nga gihikawan sa higayon sa pagsakmit sa mga oportunidad nga gigasa sa Subo alang sa iyang mga katawhan. Ug sa basura nila nakaplagi ang ilang kapalaran sa pagpadayon sa dagan sa ilang kinabuhi. Naningkamot sila sa pagpanguykoy sa nagkadaiyang mga basura nga mapuslan pa sama sa karton, plastik, lata, ug uban pa para ibaligya. Ang basura lang ang naghatag nila og panginabuhian, puy-anan, lakip na usab ang pagkaon ug uban pang gamit sa pang-adlaw-adlaw nga panginabuhian. Dili nato ikalimod nga sila ang mga taong uwahi sa kalambuan sa syudad. Sila kadtong uhaw sa pag-atiman gikan sa kahinatasan. Gutom sa mga oportunidad nga makahawas sa ilang malisod nga kahimtang ug halap na ang paglaom nga malantaw pa ang ilang mga gipangandoy sa utlanan sa ilang dagan.